Isaiah 36. Sa ika-14 nga tuig sa paghari ni Ezekias sa Juda, gisulong ni Sennacherib nga hari sa Assyria ang mga kinutaang syudad sa Juda ug nailog niya kining tanan. Unya, samtang si Sennacherib didto sa Lakis, gisugo niya ang labaw niyang opisyal sa pag-adto sa Jerusalem aron pagpaampo kang Hari Ezekias. Miadto ang opisyal kinuyugan sa daghang mga sundalo, ug samtang nagtindog siya duol sa agianan sa tubig sa lanaw, nga didto ibabaw sa dalan paingon sa uma, nga ginganlag uma sa maglalaba, misugat si Eliakim kaniya. Si Eliakim anak ni Hilkias ug maoy kitugyanan ni Hari Ezekias sa pagdumala sa palasyo. Sa pag-adto ni Eliakim sa opisyal, giyobanan siya ni Sebna ang sekretaryo sa palasyo ug ni Joas ang tigbalita nga anak ni Asaf. Giingnan sila sa opisyal. Ingnan ninyo si Ezekias nga ang gamhanang hari sa Assyria nag-ingon, unsa bay imong gisaligan? Nagtuo ka ba nga ang gubat mahimo lamang daugon pinagi sa pulong? Kinsa bay imong gisaligan nga misukol ka man kanako? Nagsalig ka ba sa Ehipto nga sama sa basag nga bagakay nga makasamad sa kamot sa taong mugunit niini? Ingon ni ana ang hari sa Ehipto ngadto sa mosalig kaniya. Apan kun moingon ka nga nagsalig kamo sa Ginoo nga iyong Dios, dili ba siya mao ang Dios nga gisimba didto sa mga halaran sa kabungturan nga gipangguba ni Ezekias ug unya giingnan niya ang katawhan sa Juda ug sa Jerusalem sa pagsimba diha sa usa ka halaran lamang? Lakaw nga ri kay makisabot ako kanimo sa ngalan sa akong agalon, ang hari sa Assyria. Hatagan ko ikaw og 2,000 ka kabayo kung ikaw may samang gidaghanong sundalo nga mokabayo niini. Unsaon mo man sa pagbuntog bisan sa labing ubos nga opisyal sa akong agalon, nga nagsalig ka man lang sa mga karwahe o sa mga sundalo nga ihatag kanimo sa Ehipto? Nagtuo ka ba nga wala ako sugua sa Ginoo pag-anhi dinhi aron paglaglag niining nasura? Giingnan ako niya, sulunga o gunuba kining nasura. Unya ang opisyal giingnan nila si Eliakim, Sebna o Joas. Palihog, sulti kanamo sa pinulungan nga Aramaico kay makasabot man kami niini. Ayaw pagsulti kanamo sa sinultihan nga Hebreo kay hidunggan o hisabtan kita sa mga tawo nga naa sa paril. Apan ang opisyal mitubag, wala kami sugua sa among agalon aron pagsulti niini ngadto sa imong agalon ug kanimo lamang kundili ngadto usab sa mga tawo nga naa naglingkod sa paril nga sama kaninyo, silutan gayud o pakanon sa kaugalingon nilang tae o painon sa kaugalingon nilang ihi. Unya mitindog ang opisyal o misinggit sa sinultihang Hebreo. Pamati kamo sa giingon sa hari sa Assyria. Nag-ingon siya, ayaw kamo palimbong ni Ezekias kay dili siya makaluwas kaninyo. Ayaw ninyo siya tuuhi kung maingon siya, luwason kita sa Ginoo. Dili mahitabo nga mailog kining syudad sa hari sa Assyria. Ayaw kamo pagtuo kang Ezekias. Ang hari sa Assyria nagmando kaninyo nga dili na lang kamo musukol ug muampo na lang hinuon kay tagsa-tagsa kaninyo makakaon sa bunga sa inyong kaparasan o kaigusan o makainom usab sa tubig sa inyong mga atabay hangtod nga dad-o na kamo ngadto sa usa ka yuta nga sama niining yutaa. Yuta nga daghag trigo, bino, kalanon o kaparasan. Ayaw gayud kamo padani ni Ezekias kung moingon siya, luwason kita sa Ginoo.
May Dios ba sa bisan unsang nasod nga nakaluwas sa maong nasod gikan sa gahom sa hari sa Assyria? May nahimo ba ang mga Diyos sa Hamat, sa Arpad o sa Sepharvaim? Nakaluwas ba sila sa Samaria gikan sa akong gahom? Kinsa man sa mga Diyos niining mga nasura ang nakaluwas kanila gikan sa akong gahom? Sama kanila ang Ginoo dili usab makaluwas sa Jerusalem. Apan wala sila motubag niini kay gidid-an man sila ni Hari Ezekiel sa pagtubag unya gigisi nila ni Eliakim, Sebna o Joas ang ilang bisti ug miadto sila kang Ezekias ug isugilo nila kaniya ang gisulti sa labang opisyal sa kasandaluhan sa Assyria.